Mayong adlaw, mga igsuon ko sa Ginoo. Kumusta na mo sa inyong pagkinabuhing Kristohanon? Labi na ni ining mga kahuliang adlaw. Pagkainit sa panahon, pagkainit sa mga tentasyon, pagkainit sa mga kadautan nining kalibutan. Ako diabetic, mga igsuon, sulod sa 24 katuig na karon 2023. O naka-insulin ko 18 years. Nasige ko inject og insulin buntag, udto, hapon. Ug lain pa niya na daghang mga tabletas nga ay nakong imnon aron nga makuhaan ang mga komplikasyon sa akong diabetes. Sa tinuod may igsuon, gikapoy na gyud ko. Gikapoy na ko sa akong diabetes. Dili sa akong kinabuhi, dili sa akong ministeryo kay tungod pagkanindot, pagkalamining mabuhi nga naa sa kamot sa Dios. Gikapuyan ko, mga igsuon, sa daghang mga komplikasyon. Pagkaraghang komplikasyon ng akong sakit nga diabetes, diyot na ko mamatay, hasta kapilan ako. Diriyot yun mamatay. Apan sa grasya sa Ginoo, naalang gihapon, iya kong gipabarog, gipatindog, aron magpadayon diha sa pagwali sa iyang pulong o pagmisyon sa lanlaing mga lugar. Ikapoy ko may igsuon sa akong pagtumar sa mga tambal nga pagkaraghan. Kapoy na ko diha sa pag-inject og insulin kada adlaw, katulo, kaduha sa usa ka adlaw. Mao na akong ikapuyan. Usahi usab kining pagkakapoy nga akong gibati, may larawan usab sa mga Kristohanon. Nga ang mga Kristohanon sumala pa ni Pablo sa iyang sulat sa Timoteo. Na sila daw sama sa mga sundao nga moasdan diha makigubat kay maoy ilang kinabuhi. Makipaggubat nining mga kaaway sa kinabuhi ug sa nasod. Ang Kristohanon sama sa gikapoy nga sundalo, dili na siya makaasdang. Dili na siya buot makipaggubat. So unsa may imong ikatambag kaniya? Aron nga tungod ang iyang kinabuhi, sundalo, naalag gud siya kinahanglan nga matubang gud sa mga gubat ning kalibutan. Kung sa may katambag nato karon aron siya makabarog ug makaasdang lang gihapon. Doon na ba'y angayng mga pulong nga makapalig-on kaniya aron siya moatubang sa maong kumbati? Nasama sa po siya Kristiyano unsa may mga kinahanglang pulong. Pulong nga pinasikad lamang sa balaang kasulatan. Maunay atong kusog, maunay mag-motivate nato aron kita mo barog. Pulong nga atong mga nagdawat na gikan sa Dios. So karong hapuna maigsoon atong tun-an ang tulo ka hiyas nga makapalig-on sa mga gikapoy nga Kristohanon. Tulo ka hiyas nga pulong nga makapalig-on sa mga gikapoy nga Kristohanon. Gikapoy ka ba? Paminawi ang 2 Timoteo 2:11 ngadto sa 13 atong pagabasahon, mga igsuon. Nagaingon, kasaligan ang pulong nga nagaingon, kung ugaling kita nangamatay man uban kaniya, kita mga buhi usab uban kaniya. Kung ugaling kita magaantos man, kita managhari usab unya uban kaniya. Kung ugaling kita dili man mo angkon kaniya, kita dili usab niya pagaangkunon. Kung ugaling kita dili man kasaligan, siya magapabilin nga kasaligan. Mao kini ang pulong sa Dios
magampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga mooy suga sa among tiilan ug kahayag sa among dalan. Aron among matultulan ang kamatuoran ug makabarug kami diha sa mga kalisdanan bisan paning gubat ning kalibutan sa mga kaharian diha sa kahanginan ug kangitngit na kami mubarog bisan pa sa among kahuyang dili kami magsalig niini kay ang among gahom ana lamang sa imong pulong ana lamang sa imong pagka-Dios nga mo'y nagsaad ka namo. Hinaot pa o Ginoo nga imo kaming pabarugon karon sa among pagkakapoy dining among kinabuhi ning kalibutan. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So niining pulunga sa balaang kasulatan 2 Timoteo 2:11 ngadto sa 13 dunay tulo kahiyas nga pulong nga maoy makapalig-on kanato nung nga mga gikapoy nga Kristohanon nining kalibutan. Primero maigsoon, kinahanglan nato ang pulong pagsalig. Pagsalig. Mao ni atong primerong dapat angay natong kuptan, atong paminawan, pagsalig. Sa English, confidence. Kinahanglan natong kumpiyansa nining atong kinabuhi bisan pa sa atong kalisdanan. Atong basahon ang atong teksto, versikulo 11. 2 Timoteo 2, versikulo 11 nagaingon na igsoon. Kasaligan ang pulong nga nagaingon kung ugaling kita nangamatay man uban kaniya, kita mga buhi usab uban kaniya. Mao ni ang pulong kasaligan ni maigsoon kay tungod isip mga Kristohanon, kita mga Kristohanon nangamatay na ta kauban ni Kristo. Nangamatay ta kauban ni Kristo ang atong sala. Namatay kauban ni Kristo ug si Kristo na mo'y nagpuyo kanato. Og kita dili na atong kaugalingon kundi iyahan na kini. Kasaligan ng pulong nga kung kita nangamatay kang Kristo, kita mga buhi usab uban kaniya. Sa pagkatinuod bigson atong hinumduman. Primero, si Kristo namatay alang kanato. Dili tungod kita maayong tao. Dili tungod dunay nakita ang Dios nga hiyas kanato, nga angay pagkakamatyan ni Kristo. Wala, kundi samtang kita makasasala pa didto namatay si Kristo alang kanato. Nga naman, kay tungod sa atong kasalanan kita pagkaibalhog ngadto sa kapildihan sa impyerno. Og tungod sa gugma sa Dios, ang si Kristo nga Dios nagpakatao aron siya mabuhi og mamatay alang kanato aron kita pulihan didto sa atong kamatayon sa impyerno. Si Kristo ang namatay alang sa atong sala aron kita mga buhi diha kaniya. 1 Pedro 2:24 nagaingon, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy o sa krus aron kita mamatay ngadto sa sala og mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo na nga ayo. Hinumdumi na unsay gibuhat ni Kristo, unsang grasyaha ang iyang gihatag kanato, ang iyang kinabuhi. Siya namatay aron kita mabuhi. Kasaligan kana, kinahanglan doon tay kumpiyansa, mo ni pulong nga makahatag natong kalig-on ang pagsalig. Nganumang namatay man si Kristo ang kanato aron kita pagadad-on ngadto sa Dios. Dili na nining sala, dili na sa kapildihan sa sala. 1 Pedro 3:18 nagaingon, kay si Kristo usab namatay sa makausa alang sa tanan tungod sa mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong aron kita iyang madala ngadto sa Dios. Mo nay katuyuan nganong si Kristo mipuli kanato imbis kitang mamatay, siya ang namatay aron iyang tubson ng atong kasalanan sa unsang hinungdan aron kita pagadad-on sa Dios. So mao na maigsuon.
Kay tungod kita namatay man kauban ni Kristo unsa may kasaligang pulong kita usab mga buhi uban kaniya pagkanindot may igsoon. So busa ang atong kinabuhi karon ato lang ipanginabuhi sa pagtuo. Galacia 2:20, di ba? Kita nangamatay kauban ni Kristo sa krus og si Kristo na mo'y nagpuyo kanato o kining atong kinabuhi ang naapata sa unod atong ipanginabuhi sa pagtuo. Nga naman, kay tungod mga buhi kitang kauban ni Kristo. Kita magkinabuhi alang kang Kristo, may igsoon. Ang atong kinabuhi karon dili na kinabuhi alang sa kalibutan, alang sa sala, alang sa kahilayan, kundi mga buhi kitang kauban ni Kristo. Ikaduha, mga igsoon, nga kasaligang hiyas nga pulong aron kita malig-on sa atong kinabuhi, kinahanglan nato ang hiyas nga pulong hagit. Dunay hagit. Sa English pa na challenge. Kinahanglan na agyod pagahagiton kita, mao nay makapalig-on ka nato. Mao nay makapabarug ka nato ang hagit. Versikulo 12 sa atong teksto. 2 Timoteo 2:12. Kung ugaling kita magaantos man, kita managhari usab uban kaniya. Kung ugaling kita dili man mo angkon kaniya, kita dili usab niya pagaangkonon. Hagit na mo igsoon. Kinahanglan di gyud ta muhunong sa pag-angkon sa atong Ginoo kay tungod kung dili ta mo angkon kaniya nga siya ang atong maluluwa, siya ang atong Ginoo, siya ang atong Dios, dili usab kita pagaangkonon. Ang buot pasabot wa gyud tay relasyon kaniya sa sinugdanan, wa tay kaluwasan kaniya kay tungod ang mga taong way kaluwasan mao kana ang mudili, ang dili mo angkon gyud sa atong Ginoo. Karon tan-awang bersikulo 12 sa primerong mga panulti, kung ugaling kita magaantos man, kita managhari usab unya uban kaniya. Usa tay gisulat primero nga pulong pagsalig. Kung kita nangamatay kaniya, nangamatay usab kita dito sa sala. Kung kita mabuhi manggali diha kaniya, mga buhi uban kaniya. Usab karon ang hagit na kung kita magaantos man, magaantos usab kita, naagyod ang mga pagsulay. Apan ang tinudin na kita managhari usab uban kaniya. Kay ang pag-antos ni Kristo sa krus, mamuntoy pagdaog, paghari sa tanang kasakit sa kasalanan. So busa karon sa atong bag-ong kinabuhi, managhari usab kita unya kaniya. Dinhi sa kalibutan o ngadto sa langit. Kay tuod ang atong kaluwasan, sigurado naman, luwas na sa langit, luwas usab sa ta dinhi. Now and not yet. Karon luwas na. Apan wa pa ta sa langit, apan luwas na ta. Kay tuwa naman tinaguan naman, tinipigan sa Dios, pinagay sa iyong gahom ang atong kaluwasan, giampingan. So busa magkinabuhi ta niini atong kinabuhi sa ning kalibutan, pinagi sa tuo. So, pinagis pagtuo. So, kung sabot pasabot ni ini, may igsoon. Ang hagit nato din dili nato ikakurat ang mga kasakit nga atong matagamtam nining kalibutan. No? Maingon bitaw ang 1 Pedro 4, versikulo 12 ngadto sa 3. Atong basahon may igsoon. 1 Pedro 4, versikulo 12 ngadto sa 13. Mga hinigugma, ayaw kamo pahikurat sa magasilaog nga mga kalisdanan nga magaabot sa pagsulay kaninyo nga pagaingno ninyo nga usa ka talagsaong butang ang mahitabo kaninyo. Magkalipay noon kamo sumala sa inyong pagkakaambit sa mga kasakit ni Kristo kay kita managhari man kaniya aron kamo magakalipay usab og mga masadyaon inig padayag na unya sa iyang himaya. So, mo ni hagit may igsoon. Nga dili nato gyud ikakurat ang mga kasakit kay tungod kung unsa si Kristo nagsakit alang kanato, ang kasakit nato
Dili kay ingon aron kita madaot, maguba, dili. Usa ni nga pagdaog, usa ni ka pagpanginabuhi nga madaugon. Gitawag kita para sa kasakit, mga igsoon. Kung atong basahon ng Pilipos 1:29, ang atong kaluwasan kini grasya. Labi na ang kasakit, grasya usab. Kay tungod kung way kasakit ni atong nini atong panginabuhi sa kalibutan, tingali magdala ta sa lihok sa kalibutan. Kinanglan dunag dito'y pag-antos. Kining kasakit mo ni murag sa manok ba, mo ni tari nga mo tuwa diha mo kikig sa atong lawas aron kita magbuhi diha. Kining kasakita mo ni makapalig-on nato sa pagsalig sa atong Ginoo. Gitaga na kini alang kanato. Unya do na gyud tay example nga atong pagasubayon mao ang kasakit ni Kristo. Ang atong kasakit dili na ingon nga mamatay ta, atas mga persecution naman usab na may nangamatay mga Kristohanon sa lalayng lugar sa laing mga nasod ay sa China, doon na sila yung mga sikretong pag nagtigom sa mga Kristohanon apan sila gipamatay kay tungod nasabtan nga sila may mga Kristohanon salig ang Kristo so busa nagyud ang mga pagsulay apan ang hagit kanato dili nato ni kakurat kay ngano man kung atong tan-awon ang 2 Timoteo 3:12 nagaingon mga igsoon ang 2 Timoteo 3:12 sa pagkatinuod pagalutuson dayo dinuon ang tanan nga nanagtinguha sa Dios non nga pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Kung kita namatay kauban ni Kristo, kita usab kauban mabuhi kang Kristo. Og ang kinabuhi ni Kristo maigsuon daghang kasakit. Dunay mga pag-antos. Mausab kita dili nato ikatingala kung kita nagkinabuhi diha sa pagkabalaan. Pagalutuson dayon. So mao na ang kinabuhi ni Kristo nga ang gyud nato nga dili ikakurat. So atong siguroon nga atong kasakit dili bunga sa atong mga sala, atong kasaypanan sa walay pagsalig nato way pagkinabuhi nga matarong kabalaan diha kang Kristo. Kinahanglan ang atong kasakit tungod kita Kristohanon. Nagkinabuhi ta sa atong pagtuo. Kay kita maghari kauban niya. Atong basahon ng Roma 8:16 ngadto 18 maigsoon nagaingon. Ang espiritu gayod ang magapahimatuod uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. O nga kung kita mga anak nan mga manununod di ay kita nga manununod sa Dios o mga isig ka manununod uban kang Kristo. Kung muantos man kita uban kaniya aron paghimayaon usab kita uban kaniya. Giisip ko nga ang mga pag-antos nining panahon karon dili takos ikatandi sa himaya nga gipadayag ra unya kanato. Pagkaanindot na igsoon. Namang galing ang atong kasakit. Ang atong kasakit dili makaingon nga kita tagtaron sama sa niadto, gabson, lungguan, putlag ulot dili. Ang kasakit karon mao ang pagkinabuhi nga matarong og balaan nining kalibutan. Maghari kita uban kaniya. Ikatulo, maigsuon nga pulong hiyas nga pulong nga makapabarog sa mga gikapoy nga Kristohanon. Ikatulo, kinahanglan nato ang konbiksyon. Konbiksyon. Nabay permitang sumbatan ba sa atong kasing-kasing kung kinsa kita. Versikulo 12 sa atong teksto. 2 Timoteo 2:12. Kuno galing kita mag-antos man, kita managhari uban unya, uban kaniya. Kuno galing kita dili man moangkon kaniya, kita dili usab niya pagaangkonon. Naot pa nga kining pulunga konbiksyon ni sa atong kinabuhi. Mao ni mo tuslok, mao ni mo dunggab sa atong kalag nga aron kita makabarog diha nga kinahanglan dili may tabo nga mobiya ta. Mulimod kita diha sa atong Ginoo kung dili inay magaantos kita uban kaniya. Kay tungod
managhari usab kita uban kanila. Kay tungod sa atong kinabuhi may igsuon kay dunay free will, no? Dunay kanang malaya na kalooban sa Tagalog pa. Mahimo natong ilimod ang Ginoo kung buot natong musunod sa lihok sa atong sala nga nagpabilin pa nagalublog pa kanato. Naanang sala diha pirming magmandar ka nato apan mas kusog ang Espiritu Santo nga mayngon anak ka sa Dios dili mo angay buhaton ang gusto sa sala. Naa naglublog na diha sa atong kasing-kasing. Diha sa Roma 7, basahon nato naglublog diha. Usahay bisang gali si Pablo makabuhat siya og mga dili buot sa iyang bag-ong pagkatao. Apan naay naghari diha kaniya nga moy musulti nga buhat ta kana bisan sayo. Apan ang balaang espiritu nga nagpuyo kanato mo nay mo konbiktar, mo nay mo konbiksyon sa kanato na dili na magpadayon niya ng buhat. Konbiksyon kinahanglan gyud. Kay tungod mahimo natong balibaran ug ilimod ang Ginoo sa atong pagpanginabuhi apan timani mas kusog ang gahom sa espiritu hiho kinsa kanang naa diha kanimo mas labaw nga mananaog dining kalibutan. So busa atog yung kuptan ang atong conviction kinahanglan dunay conviction kumbiktar diha sa atong kasing-kasing dili mao ang paglimod. Kay tungod mahimo na itong buhaton na, apan kinanglan barog yun ta. Kay tungod, kung ato siyang ilimod, no, ilimod usab kita. Ilimod usab kita, maigsuon. Natanaw ang, basahan natin Jeremiah chapter 5 verse 25. Nagaingon ang Ginoo dito sa batok sa mga Israelinhon. Ang inyong kasalanan maoy makapahilayo ni ining mga butanga. O ang inyo mga sala maoy makapugong gikan kaninyo sa mga kaayuhan. Tanawa, ambot pasabot nga paglimod nato sa atong Ginoo kadautan ang moabot kanato dunay consequence. Apan kung magaantos kita, nagaingon ang banal na kasulatan, managhari usab kita uban kaniya. Apan kung kita dili muangkon kaniya, unsay mahitabo? Dili usab kita niya pag-angkonon. Bugat kay na mao nay tanang kabukaton sa Kristiyanon nganong mga Kristiyanon naa diha sa mga kahilayan, naa diha na aligre lipay sila diha sa mga binuhataning kalibutan, na ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing diha sa cellphone, sa social media, sa TikTok, hala sige pakli hangtod maghapon way nahitabo nga pagkinabuhing Kristiyanon wa magbasa og Biblia, wa magampo, wala mo trabaho kay naa sige pakli anang cellphone. Mo nay paglimod nato sa Ginoo. Unsa mahitabo nato? Way nahimo. Wa tay nahimo, wa mahimaya ang Ginoo. Inay noon ta diha naglangoy ta diha sa kalibutanong buhat. Unsa may kalibutanong buhat? Pangibog sa mata, pangibog sa unod, garbo sa pagkatao. Pildi ta nga igsuon. Busa kinahanglan dunay hagit kumbiktar sa atong kasing-kasing. Mas labaw gyud ang gahom sa balang espiritu. Roma 8:15 ngadto 16 nagaingon timat ni naay musuwagit diha sa imong tanlag, sa imong konsensya, anak ka sa Dios. Pugni og undangi kanang lihok sa unod. Kay tungod maunay makapatay nato kinanglan pulong hiyas sa Biblia maoy makabarog nato. Unsa toy primero? Kinanglan nato ang hiyas nga pulong pagsalig, confidence. Ikaduha, kinanglan nato ang hiyas nga pulong hagit. Kinanglan magkinabuhitang hinagit naa siya sigit kag asdang diha sa atong kinabuhi. Ikatulo, kinanglan nato ang hiyas nga pulong konbiksyon. Ayaw biyae ang konbiksyon. Ayaw pasagdi.
nga ikaw mahimong maminhod ang imong tanlag, ang imong konsensya aron di ka na makabati, gikubalan na kay tungod naa ka giharian diya sa lihok sa kalibutan. Sumalag sa ingon ni Pablo, mga igsuon, ako auhag kaninyo nga inyong isakripisyong buhing lawas ang inyong kaugalingon, mao ni inyong maayong pagpangalagad o pagsimba kaniya. Ayaw kamo pagpaumol sa lihok ng kalibutan, inay bag-uha ang inyong hunahuna paghimusol kamo aron inyong masabdan kung unsay balaan ug maayong kabubuton sa Dios nga mooy atong giya diya sa pagpanginabuhi ng Kristohanon, mga madaogon. Ikatulo, ikaupat may igsuon. Pasaylo ako, tulo lang akong giingon, pero upat di ini. Ngayon, kinanglan nato ang hiyas nga pulong makahupay, comfort, sa English pa. Versikulo 13, kung ugaling kita, dili man kasaligan. Kung kita usahay, dili man kasaligan o matinumanon, siya magapabilin ng kasaligan. Kaguol kayo, mo na may tabo nato nga usahay mawala ang atong pagsalig sa Ginoo. Makaingon ta nga, wala gyud ko paglaom. Pasayloon pa kako sa Ginoo, bumubalik ko. Namo nang daghang mga Kristohanon nga naa diha nagpabilin sa kalibutan kay nagtuo sila tungod sa ilang pagka dili matinud-anon ang Ginoo bulimod na kaniya. Dili. Ang pulong makahupay mao kini. Mahimutang mawad-an og pagtuo usahay tungod sa atong kahuyang. Tungod sa atong pagka makasasala pa na apay kasalanang nagluglob kanato. Gidominar kita diha. Tungod sa atong kahuyang sa atong espirituhanong pagpanginabuhi. Usay mahimot ang mawad-an o pagtutungod sa kalisod, kabugat sa atong mga pagsulay nga giatubang. Dili nato madaog. Apan mahigsuon, magapabilin nga matinud-anon ang Ginoo kanato. Mapagapabilin. Diban nagasulti diha, kung ugaling kita, kung ugali manggali, dili kaingon nga sure gyud nga ikamuwad-an na og pagtuo sa Ginoo. Kay tungod ang pagtuo nga grasyang gihatag kanato, kanang pagtuo gikan sa Dios ug ang pagtuo nga makaluwas kanato sama sa Dios nga way pag-usab. Subusa kung ugaling muwad-an tas dili ta kasaligan. Tima ni kini, mo ni comfort, mo ni kahupay sa atong kinabuhi. Magapabilin ang Ginoo nga kasaligan. Magapabilin, may igsuon, ang Ginoo kasaligan. Busa may igsuon, timan-an nato nga ang Ginoo way pagkausab. Siya usa ka ginganlan og immutable. Dili gyud magbag-o. He remains omnipotent, all-powerful, omniscient, paalam, magapabiling gyud siyang omnipresent, naa siya sa tanang higayon, tanang lugar, tanang panahon. Dili mausab ang Ginoo. Busa kung dili mausab ang Ginoo sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkamatinud-anon, bisan tag mawad-an, kung ugaling mawad-an ta diha nga di ta kasaligan, mahimot ang makabalik ka kay wasay pagkausap mo pasaylo gud siya. Mahigugma lang gyapon labi na sa mga mahinulsulong mga anak. Nagaingon Hebrews 3 versikulo 1 2. Atong basahan may igsoon. Hebreo 3 versikulo 1 ngadto sa 2. Busa mga igsoong balaan nga mga magaambit sa kalangitnon nga pagtawag. Hinuktokin ninyo si Jesus, ang apostol og labawng saserdote sa atong tinuhan. Siya matinumanon sa Dios nga mao ang nagtudlo kaniya, maingon nga si Moises usab
nagamatinumanon diha sa balay sa Dios. Kini si Kristo dili gyud mausap. Siya lang gihapon ang kaniadto karon og sa umulabot. Hinuktok si Jesus. Focus upon Jesus. Lantang adto kang Jesus. Siya walay pag-usab, mao lamang gihapon. Siya Dios o Dios magpanghantod sa kahangturan, matinud-anon, busa dunay paglaom. Mao nay makahupay kanato. Tungod kita huyang pa. Napatas proseso ngadto sa pagkahantong atong paningkamutan hangtod sa pag-abot ni Kristo. Di kita perfecto. Apan pag-abot kang Kristo, kita mahimo ng perfecto. Kay tungod didto sa ginirian sa Dios maong atong citizenship. Bag-uhon niya tanan ang atong lawas, ang atong kahuyang. So dili gyud ta ikalimod sa Ginoo, sakop lang gyapon ta sa iyang lawas. Sama ba maigsuon nining alawas nato? Unsaon naman ang akong kidney nga gidaot sa diabetes? Naa diha, daot, dabok diha. Di ba siya kauban pa sa akong tibuok lawas? Kauban lang gihapon. Kauban lang gihapon. Ang akong mata nga nahanap na hapit na mabuta, kana ba di ba na kauban sa lawas? Kauban lang gihapon. Apan ang lawas diha nagapabilin diha kaniya, wala mo limo. Kay tungod tanang bahagi sa lawas ni Kristo bisa pagdauton apan dili kalimod kay tungod kapikas lang gyapon sa lawas. Efeso 5:30 nagaingon, sanglit mga bahin man kita sa iyang lawas. Pagkanindot migsuon, kung naata diha sa pagkakapoy ng atong kinabuhing Kristohanon, daw sama sa sundalo nga dili na makaasdang sa gubat ning kalibutan, maigsuon hinumdumi ang mga hiyas pulong pagsalig. Ikaduha, hagit. Ikatulo, kumbiksyon. Ikaupat, kahupay. Maigsuon. So aron kita makatambag sa mga nagkaluyang nga mga kaigsuonan, bisan pa sa atong kagalingon, kinahanglan nilang makadungog og mga hiyas nga pulong. Pulong pagsalig, pulong paghagit, pulong kumbiksyon, pulong makahupay. Ikaw ba? Igsuon. Nagkaluya usa? Timan sa imong kahuyang, sa imong pagkaluya, timan ang mga hiyas nga pulong. Kinahanglan nimo kining mga pulunga sa Dios. Magampot ta magsunod. Salamat Ginoo sa imong pulong nga mo'y makapaiwag sa among damag. Mo'y makabuhi sa among mga nagkaluya, ug kapoy ng kinabuhi. Hinaot pa, mabalik ang among kusog, ang among pagbarog, alang sa imong kahimayaan, alang sa among kadaugan ining kalibutan. Makining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.